Gisikop kagahapon Hunyo 27 sa mga personay sa National Bureau of Investigation ang usa ka American national nga naglumlum og tulo ka menor de edad sa usa ka hotel dinhi sa Dakbayan sa Davao. Ang tulo ka mga batanon nangaligo pa sa usa ka swimming pool sa ding gitudlo sila sa tourist police sa usa ka hotel nga nagkuyog sa taga NBI kay nagduda na kini nga ang mga kauban sa Amerikano mga menor de edad. Gikaistorya pa sa opisyal sa NBI ang mga batanon ug gisaysay niini nga gikan sila sa Taga-Davao de Oro ug usa na sila kasimana dinhi sa Davao kay nag-getting to know each other kauban ang Amerikano. Nagkaila sila sa online dating. Gila sa NBI ang suspect nga usa ka Charles Franklin Armstrong, 34 anyos, taga North Carolina sa Estados Unidos. Sumala ni NBI Regional Director Archie Albao. At around 2 o'clock in the afternoon, namin receive nga information nga naay tulo ka minors nga gidala sa usa ka langyaw, no, foreigner, American national. And ato aning gipa conduct surveillance within that time, paspas lang kayo na ibaluan nato na ang ilang room kung asa sila naka-bilit or naka-check-in. So with that, nag-coordinate sa IACAT o sa DSWD. Ato ada yung gi-rescue ng tulo ka minor nga kauban niya for kuana mga isa na kasimana allegedly. Tulo ka menor de edad ang nakita sa NBI ug dunay usa ka hamtong. Duha ka dagkong katre ang anaa sa sulod sa kwarto ni Armstrong sa dihang gipahigayon ang pagpangronda. Sumala ni NBI Director Albao, anaa na sa kustodiya sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD ang mga menor de edad ug puros magbarkada nga taga Davao de Oro. Giandam na sa NBI ang kaso sa paglapas sa Republic Act 7610 batok ni Armstrong. Child abuse case ang atong ipahigayon nga kaso. Kining trafficking in persons amo apang gina-review, no, kung musulod siya sa kining violations kung napay basis. Namatikdan sa NBI nga daghan ng mga batanon ang nabiktima sa online dating ug online nga mga relationship. Tungod niini, dunay panawagan ug tambag si National Bureau of Investigation Regional Director Attorney Archie Albao sa mga ginikanan ug sa komunidad. Pag sa mga ato ang mga parents o mga ginikanan, no, particularly kining naay mga anak na menor de edad, nga bantayan gyud ang atong mga anak kay unang-una tungod sa kapobrehon dali kay mailad sa mga langyaw or mga foreigner, no, taga mga istoryahan o mga lami nga mga istorya, then ubandayon sa mga foreigner, but diri sa atong balaod bawal gid siya, ginadili gid siya, no. Sumala ni Director Albao, gikinahanglan nga magmatngon usab ang komunidad ug bantayan ang mga batanon aron dili sila mabiktima. Dili lang kawad-on ang hinungdan sa mga krimen nga gikalambigitan sa mga batanon. Apil usab sa mga rason, mao ang wala pagpakabana sa ginikanan ug pag-atiman sa ilang mga anak. Edit Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe. Isa pa, Chip.